Nag-viral ang mga hulagway nining engaged couple gikan sa Consolacion probinsya sa Subo, gumikan silang pinalahi nga prenup photoshoots. Gipili sa engaged couple nga sila Annie Marie Torres o Rick Russell ang tema nga The Addams Family kay daw makarelate sila sa mga batasan o kasinatian niini. Giangkon usab sa duha nga kini ang labing paborito nilang salida isip manag-uyab. Bisan pa man sa kangit-ngit sa ilang mga hulagway, apan daya gihapon ang kahayag silang gugma sa usag-usa. Karong buntaga atong sayran ang ilang love story dinhilang sa GMA Regional TV Live. Talagsaon gyud kapuso ang konsepto sa ilang prenup photoshoot Addams Family ug kini ang atong pakisayran karong buntaga. Makauban natong couple sila si Annie Torres ug Rick Rosell. Mayong buntag, Annie ug Rick, kumusta ug welcome sa GMA Regional TV Live. First up, paki-greet sa atong mga kapuso karong buntaga. Yes, hello. Good morning sa atong mga kapuso who are watching GMA Regional TV Live. Hi, sanang tanaw. Thank you for joining us and it's nice to have you back. Kapusong Annie, una sa tanan, congratulations sa atong hisgutan ang inyong nag-viral nga photo shoot. Ato sa hisgutan, let's talk first about your love story. When did you two decide nga sudlo na ninyo kining sag sa kaminyoon? Let's start with Annie. Kuan siya, Nick, nag-propose siya nako last year, April. And moto, we decided na karon nga tuig na magminyo since we're not getting any younger pod. So, next stage naman. So, moto, naka-decide me. And unsa man ni kadugayon na inyong relationship o sa may sinugdanan? Ikaw sa kuno ni na umol ang inyong panaghigugmaay. Ako namin 4 years and 2 months and nagsugod ang among relationship in 2018, August 24 kay former office mates man mi. So from there, nagkailhanay hangtod sa nagkaganahan na. Sir Rick, unsa may nakita nimo kang ani nga wala sa uban nga mga babae? Makaingon kag siya na gyud ang imong panumpaan at ubangan sa altar. For me lang, kay mabiyaan siya sa balay, then kasaligan, then kibaw sa ko nga, di siya magbinuang. And love sa niya. Wow. Murag kilig kayo si Annie da sa pagsul. Let's talk about your viral photos. Unsa may istorya behind this unique ug spooky nga prenup theme, Ann? Kuan man siya, Nick, kanang daghan na kami na research na mga themes, pero mi nga kanang medyo awkward man gud mi nga couple, dili mi kayo ganahan kanang medyo pa-sweet, no? So moto nag-think mi unsa may something concept na we can be ourselves nga dili kailangan gyud nga like overly sweet niya. I realize nga ganahan man di ay mi og Addams Family na movie. Og daghan gyud tuod ang nalingaw sa inyong caption, patay na patay kaayo ko nimo. Unsa may sikreto kuno aron devoted kaayo mo sa imong partner? Kuan, trust lang, then ang love, di na mawagtang. Unsay message ninyo sa usag-usabe? Let's start with Rick. Daot nga, di siya mausab. How about you, Ann? Unsa may message nimo kang Rick? Kuan, thank you for accepting me even if maldita ko at times, pero imo kong gi-accept, and thank you also for loving me, and hopefully na as we go into marriage, mas stronger pang atong relationship. Wow. So when's the big day? Karong December 10 po. Sa big day naapod mo maingon ta murag pasabog or something to look forward to? Or wala ra. Dili na kay basig makuyawan sila, mag-viral na pud balik. Makuyawan niya ang guest. And just to close this, Ann o Rick, so may message ninyo sa mga single diha, mga nagtanaw na mga kapuso nga nangita paghihapon sa ilang forever. Tinuod yun ng giingon, Nick, na if the time is right, the Lord will make it happen. So para sa mga single, while waiting, focus lang ta sa atong kaugalingon, sa atong mga goals, sa ato ang mga dreams, kay moabot ra na ang time. In fact, na ay mga tao nga gamito ni Lord or situation para mo bridge nga magkakita. Mabot kina ang kanang sakto nga tao, ay lang pagdali, kay marbay mahay nga naguna, awahay yun na permi. So nice to have you sa program. Daghang salamat
for joining us og congratulations in advance para karong Disyembre. Pinaut invited me sa wedding, Annie girl. Thank you so much for joining us. Mga kapuso, Annie Torres o Rick Rosel. Thank you. Thank you. Thank you.